Ano sir, magbubukat ka sir? Oo, boss. Malikod lang. Sir, ano sa'yo gusto na gupit? Sige na sa lang, sir. Basta karang mubog. Karang mubog yun ah. Nasama sa mga relasyon. Naperting mubo ah. Kilig ko, miss na miss kita. Sana'y lagi kitang kasama. Oh, kilig ko, miss na miss kita. Dong, dili tanan na putol, ending na. Mura po nagbuhok, nga bagong tupi, sa una-una, dili ka komportable. Pero madugay, maka-adjust ra gyapon ka.